Dalaygon jud ang Dios sa walay katapusan tungod kay nakaabot pa ta karon nga adlaw or kagabhion, buhi pa ta, no? So ako ang dalon sa inyo diri sa Proverbs or Panultihon chapter 16 verse 3. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman niini. So ako ning gitagaan og tema nga success. Kay nga naman mga igsuon. So success ingon sa Ginoo, itugyan sa Ginoo ug mulampos ka. Praise God. Kining word nga itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman. First is itugyan. Ang Ginoo mong igsuon. Pag dili nimo siya saligan, wala jay mahitabo sa imong kinabuhi, magsalig ka sa imong sarili mo. Bitaw ng Proverbs chapter 10 man siguro nga 22 nga dili makadato ang imong pagkakugi kung dili katong panalangin sa Dios. Kaya nga naman, pag ang Ginoo gani ang maghatag sa imong hatanan, walay kulang. Muna itugyan sa Ginoo ang tanan. Wala nay lain. Siya ra gyud ang atong dalangpanan. Ana gani ko kay DJ diri sa ato ang boat nga from 4 a.m. og hangtod karon unsa na nga oras. Wa pagyud mi intaw nagkuan sa mong balay. Pinakauli. Kay from Donwats, so nagdunwats man ganiya sa Tagum City. Pag human og Donwats, nya mo na ingon ko nga Lord, imuha na gini among lawas Ginoo kay maedad na pud baya mi, no? Dili ba mi ingon nga kanang unsa gay nang batan-on gani, millennial o centennial, millennial, no? Nya unsaon na lang isa ra kabuk ang lawas. Nya daghan na kay ming gipag-antuan mo na nga ingon sa Ginoo, itugyan sa ko ang tanan. Ano, ilatag nato sa Ginoo ang tanan ba? Kasi pag ang Dios atong saligan, walay makulang, no? Kamong tanan diya 2024 ayaw salig sa imong sarili, sa imong kaalam, sa imong trabaho, dako kag sweldo, pila imong income, wala ning laing challenge. Kaya nga naman kana bitong pagtugyan nimo sa Ginoo, igsuon but pasabot, wala na kay imuha. Once nga itugyan nimo sa Ginoo, wala na kay imuha, wala na kay reservation nga imuha pang kaugalingon ang imong saligan, kundi Dios. Una nga gani hapod anak pud ko ba nga pasalamat ko sa Ginoo kay naman jud time ba nga masuko, ambot lang sa inyo ha. Kaning naa diri tulo ra man gyud mi, ikaw DJ di ba ka masuko? Ako nasuko gyud ko, nasuko ako atong adlaw kay nag-birthday man ko atong 10. So wala pa 10 murag. Basta nasuko ko atong Tuesday. Wednesday man akong birthday. Naglain akong buot. Unya kanang pag-apil akong Donwats, murag testimony ba nga itugyan gyud sa Ginoo ang tanan. Nasuko ko kanang Kristohanon unta ba niya. Nganong ingana niya leader pa gyud niya. Murag lain jud akong buot sa iya. Pero pag ingon sa Ginoo katong na-review ang akong mga huna-huna nga higugmaon ni imong kaaway, pakaunon pala ni imong kaaway, unsaon naman lang na oy nga di ba kana higugmaon ni imong kaaway, pakaunon imong kaaway, dalan pa ni di makaya niya akong nauna ipabarangay na nako mga igsuon niya. Ingon din tong akong kauban nga pastor siya, pastora dito lang nato sa kuan ni sulti ko nga ay dili ko pastor kay dili man ni siya simbahan, negosyo man ni, ipabarangay ko na lang jud ni. Ay, kuaning ani. Pero kabalong mga igsuon, ingon sa Dios ako, itugyan sa ko ang tanan kay I will give you rest. Di ba? Matthew chapter 11 verse 28. Kamong tanan nga nabugatan duol mo sa kuha. No, namang gitay kalaban, nagitay gikasukan. No, namang gitay mga pugngan ba? Tingala po ko sa inyo karon di sa inyong balay. Wa gyud mo suko ganiya. Ganyang buntag hangtod karon. Nya gahapon or katong Lunes hangtod karong Friday. But God challenged to us nga itugyan sa iya ang tanan. Hallelujah. Itugyan. Then ingon si Ginoo, ug ang imong mga laraw. Next, laraw. Kanang laraw na to ba? Nahuna lagi na. Kanang laraw nahuna na to ba nga? Lami na gyud kay pabarangay Lord oy. Lami na gyud kayo para makabawi jud ko sa kuang kalagot ba. Nang ana ba? Unya kay giluwas naman ta ni Ginoong Hesus igsuon. We are saved by the blood of Jesus. How many times that Jesus Christ nga kanang bitong gikulata siya.
Ako nakaagi man jud og kulata kay ni apil man ko fraternity no. Bunal-bunal ana ba. Pero lahi gid kay Jesus Christ nga naangkon. Kadto bitaw mga labod, how many kanang labod nga iyang nakaya nga na pajoy sima. Kung basahon nimo ang Isaiah chapter 53, grabe ang pag-torture diha ni Ginoong Hesus. At tuwa kay ginagmay ra mang kwarta no, ginagmay ra kwarta. Unya pila ra man na ka-1,000. So but pasabot mga igsoon. Igugmaon na lang gyud nato natong kaaway. Dalan pa gyud nato na unta day sila grocery no. Hallelujah. Unya gadi gisukmatan ko atong kung kauban nga pastornya, pastora ipadayon imong kanang kuan ko nagtestimony naman ko dili pastor dili na ako na lang siyang pasayloon higugmaon love na nako siya. love na nako siya tungod kay dili man gud ta makadawat sa ganti sa Ginoo kung dili na to higugmaon natong kaaway. So ingon sa Ginoo itugyan tanan, isalig na to tanan sa Dios ang tanan natong kinabuhi no. Ngano man mga igsoon, dapat karong tuig sa 2024 wa na gyud tay kalaban di ay no. So atuan na lang sarili atong kalaban. So ingon sa Ginoo ang imong mga laraw. Ngano man then diya sa ko ano, ikaw ang maglaraw pero ang Ginoo man ang magbuot. Buot pasabot diya sa 1 bitaw. Ingon siya, ang tao naghimog mga laraw apan ang Ginoo mo ay magbuot sa tanan. Munang ayaw kasuko, no? Ayaw kasuko kung mapalpak ang imong plano kay dili lagi ka kabuot. Amen? So ingni imong kagalingon karon diha kung naminaw ka, di jud ay ko kabuot. Dili jud ko kabuot. Ang Ginoo ra jud ay ang magbuot. Buot pasabot, ayaw kasuko, ayaw kahiubos. Muna, ang plano ni mo lahi sa plano sa Ginoo. Hindi mo kagalingon, dili ko magbuot. Ha? Ana, di ka magbuot ha? Ayaw pagbuot-buot. Tungod kay ang plano sa Diyos lahi. Muna, igsoon, ayaw lang yun pagdali, ayaw lagi pagbuot-buot. Kung plano gani nimo, ayaw gyud og pagtuo nga maglampos ka na kundi nimo partner ang Ginoo. Kailangan partner nimo ang Dios, no? Pag partner nimo ang Ginoo, whatever it takes, God will bless you. Ingon siya ganiha is imong laraw. Sunod, mulampos. Ikatulo na, mulampos ka. Munang success. Once nga partner nimo ang Ginoo igsoon, mulampos ka. Pag ani na mong tagom, ay tilya mong dala isa ra ka bag. Ang sulod sa mong bag, muskit og habol og sinina nga gamay. Karon di na makaya og kuan hakot og isa ka truck among gamit. Ngano man? Lahi man ang Ginoo magpanalangin. Bisag wala nimo gipangayo, kung takos og angayan ka igsoon, ihatag na siya sa Dios sa imuha. Ausbon ko pag-ingon kung kauban nimo ang Ginoo. Hallelujah. Pag kauban gid nimong Ginoo, I tell you, lampos yun ka. Wala ayaw gid og lunga, ayaw gid og undang, ayaw gid og ka-discourage, ayaw gid og kabalaka. Kay ang pag-success igsoon, ang susi ang imong pagtuo because we live by faith not by sight. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. We live by faith not by sight. Wala ta nagkinabuhi pinagi sa atong makita kung dili pinagi sa atong pagtuo. Mo na nga, sa pagtuo makita nimo na ang tanan. Unya, mulampos no. Mulampos ka sa pagtuman ni ini. Bot pasabot kung mahimo kang matinud-anon, praise God. Ihatag gid sa Ginoo ang imong gitinguha. Ay lang gyud og reklamo kay pila gyud ka tuig sa tao? 1,000 years sa tao? Pila ka kuan sa Ginoo katuig? Ingon sa Ginoo isa ra ka adlaw sa kuha. But pasabot. Pila nakakatuig nagantos nga sige grenta og balay. Pila nakakatuig nagsigig baktas. Pila nakakatuig nga kamay ra gyud taon kay kwarta. Muna nga tanan nimong kinabuhi mag-success ka kung kauban na to ang Dios. Maurag yun na joy lain. Kaya nga naman pag ang Dios gani imong kauban ay tell you walay palpak. But pasabot mga igsoon niya. Ang kadaugan na to nalang yun sa kamot sa Ginoo. Kaya kita di man kita taga diri, no?
bisag magkinaunsa pa ta, maabot yun ang panahon, no, nga wala na ka diri sa kalibutan, dili na ka mahinumduman o mahinumduman lang galing kasi imong mga loved ones. Pero sa tanang tao di na ka mahinumduman bisag katong imong gipangadtuan tungod kay mao na nay mahitabo sa tao, no. Mao na nga ang imo na lang siguro na tuong siguraduhon kini atong kaluwasan nga mag-success ba ta, luwas ba ta, kay di biya puta maluwas pinagi sa to ang pagka manggihatagon, naluwas ta pinagi sa tong pagtuo, no. Mo na nga karong kagabion igsuon unsa imong hang goal sa imong kinabuhi. Gusto ba ka magmadaugon? Gusto ba ka nga kanang success imong kinabuhi sa tanang kinabuhi nimo? Wala imposible. Kung gusto kag success, itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi aron jud ka molampos. Muna nga sa tanang naminaw karon bisag asa maabtan aning live kining Proverbs 16 mo gid ganahan man jud ko ani pag-abot kay sa life lagi diri kay tudlo mong gud ni Haring Solomon sa mga tao kasagaran sa una gid sa mga batan-on ug karon hangtod karon sa mga batan-on itudlo gihapon. Muna nga salamat sa Dios karong kagabion nga naata gusto ta mag-success, sugdan nato sa tong pamilya. To God be all the glory.